Mas mikusog pa ang bagyong Hana nga gikatakdang sa adlong Biyernes pa mugawas sa Philippine Area of Responsibility. Gale warning gi-issue karon sa halos tanang bahin sa nasod. Sa dugang kalabuan sa atong dagan sa panahon atong sutaon gikan sa Pag-asa Visayas pinaagi ni Engineer Jumar Iclerino. Mayong hapon kini itong latest weather update karong adlaw. Base sa atong latest satellite image natay mga gi-monitor karon na mga weather disturbances. Una na diri ang bagyong Hana, mas nikusog na ang bagyong Hana, naa na siya sa typhoon category, naa siya sa silangan sa Basco, Batanes na ay maximum sustained winds na 130 kilometers per hour ug ang pag-unos moabot sa 160 kilometers per hour. Kini nag-irog na hinay ug sa direksyon na amihanang kasadpan. Samtang ang severe tropical storm na ay international name na Crosa na apa sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility na sa silangan sa pinakatumyang amihanang bahin sa Luzon na ay maximum sustained winds na 95 kilometers per hour ug ang pag-unos moabot sa 115 kilometers per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa amihanang kasadpan sa gikusgon na 15 kilometers per hour ug less ang chance kini na makasulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Samtang lain na low pressure area ang nasigpatan diri sa kasadpang bahin sa Dagupan City, Pangasinan ug habagat ang paday nakaapekto sa tibok sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Luzon. Ang kasadpang bahin sa Visayas makasinati silang mas katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog ug kilat ug ang Central Visayas lakip na ang Cebu Province ug silangang bahin sa Visayas makasinati ta mga patak-patak na mga pag-uwan tungod kining localized na mga pagpanugdog ug kilat. Base sa atong latest track ng bagyong Hana, expected pa nato na makagawa sa atong Philippine Area of Responsibility sa adlaw sa Biyernes ug nakita nato dili siya molandfall sa any part sa atong nasod. Ang hangin sa tibok sa nasod kasarangan ngadto na sa kusog ug ang kadagatan nato naapatay gale warning almost sa tibuok sa nasod. Ang gitas-on sa balod moabot sa 2.8 to 4.5 metros. Abisahan natin ang mga mananagat, gagmay na sasakyang pandagat, dili mo na mulawig ug ang mga dagkong barko maging alerto sa dagkong balod. Ang range of temperature para ugma sa Cebu is 25 to 32 degrees Celsius, sa Bohol is 24 to 32 degrees Celsius, sa Dumaguete is 24 to 31 degrees Celsius, Tacloban is 26 to 31 degrees Celsius, sa probinsya sa Samar 24 to 32 degrees Celsius. Ang adlaw mo silang sa alas 5:34 sa buntag ug para sa atong mga dugang detalye, mobisita ta sa atong mga official social media accounts sa atong website sa www.pagasa.dost.gov.ph. Gikan diri sa Pag-asa Mactan DOST ug para sa Balitang Bisdak kini si Jomar Iclerino. Maayong hapon.